So, mayong hapon mga idol. So karon, na vlogger na ta. Ato ni i-try o mag-try ta og kuan mukbang. First time pag ginako niya mukbang. So kani siya pagkauna naar gini nanurok bisag asa. So sugdan na nato mukbang. Hindi natay kuan dire. Murag frutas murag siya or unsa ba kay wa man ko kasabot ni unsa pud ning prutasa pod. Sa duha, lima, unom. So unom ka kuan siya. Kakain sa prutas. Sunod, naglamok oy. So, ang una natong imukbang kaning kuan. Ni siya mga idol ay. Kani idol ba? Awa. Dalawa ra gud mga idol oh. So kani. Kuan ni siya. Si pangalan niya eh. Kumo ko kabalo unsay pangalan ni idol? Kalimot mo ko. Mansinitas da idol, may sinitas din ni awa ha. Tong dahon o mansinitas. Ito. Mansinitas ni siya. So atong kanon ning hinog, kani hinog. Ni hinog. Atong tilawan ug unsay lami. Ito ha, hinog. So first bite ha. Kami siya idol. So ang kator ding makaon niya katorang naa sa sulod niya ang panit niya kay laig lami. Pait-pait gamay. Tamis siya, mao to siya ang kuan mansinitas. First na to nga ikaon din. Sikan natong kanon. Kani siya idol. Kani. Nanurok. Naaram ni sekalibunan manurok mga idol. Sekalibunan naman siya no. To. To, murag pipino mga idol ha. To. Nakatry na kog kaon ni mga idol. Lami man siya idol kaning mga linghod gani. Lami kini siyang mga linghod pero kaning mga gulang pa aslom-aslom naman. So, kanon taning linghod ha. Kanon taning linghod ha. Tanawa, watch me. Awa, wala ni kuan ha, biro dili ni biro ni pagkakaunan ako kay murag makahilo or dili ako. So tryan ako ha. Lang to man. Pero ang lami niya, pipino gid siya. Kulang naguro to kay lain-lain maglami. Aslom gulang na. Kanay linghod. Aslom gamay mga idol. Kay gulang na. Mo to siyang kaduha. So, nabi niingon pod nga kuan kuno maka-bright kuno. Pero para nako kaduduhaan pa mga idol maka-bright pag dili. Kaduduhaan pag yun. So ang lami niya kay aslom kay gulang naman. Yan. So ang pangkatulo na to mga idol. Kani siya idol ay. Unsa nung tani mga idol ang taka nang tanig kaon. So kuan din siya. Sa pangalan ni sa probinsya nato kay Virgo Ire ni siya. To. Katol gini siya mga idol basta masaghid si mong panit. Naslibon ni mga idol daghan. Then sa
Cebu kay kuan ni siya eh. So to, maragat sa Cebu. So ato ni itry og kaon ni mga idol kani lang mga hinog kay kaning green murag kaduduhaan ni makaon banig dili. So tong kaon ha. Ay. Pero kaning green ato gyapon ni sulay kaon. So napagani bulak o baho kaning bulaka ni mga idol baho. So unaw na to ning hinog. To mga idol wow. Sumay. To kanon ako. Akong tryan og lami bigid siya. Tamis siya idol. Ang lasa niya kay murag kuan siya. Ube. Ube pero tamis niya. Pero ang liso kidagko. Liso niya dagko. Makaon man siguro siya idol pero ube gyud siya. Ube gyud siya mga idol. Ube gyud. Akong try kaon o makahilo ba? Pero pamo ko na hilo. Kaang gyud eh. Ako ito ng liso eh. Then kaning hilaw atong tryan og pareha baglami sa hinog. Kalaig lami. Dahil naglami mga idol. Lang to. Pagkatulon to idol pangkaupat. Watch this. Lanindot kiniron. Makaon ni si idol. Sukad pa pagkabata nako makaon gyud siya kani. Tawa. Si pangalan ni wa ko kasabot, wa ko kabalo si pangalan ni idol. Basig i-comment lang niyo idol kung si pangalan ni awa. Comment lang niyo ha. Kung may hinog, no, gulang raman eh. Aw, linghod ay. Tren pagkaon no sila may. Grabe as luma mga idol. Pero lami siya. Lami ang aslom ba. Kulang ani asin na lang yun, asin. Para kuan siya, pantay yun yung lasa. Aslom. Sarap. Sarap mga idol. Sarap. So, pangkaupat to. Panglima na to idol. Murag makahilo, murag dili. Dalawa. Isa'y pangalan ni. Okay. Awa mga idol oh. Diri sa probinsya Lagnob man ni idol. Katong yang punuan ba kay ay ang panit sa punuan niya kay dali ra mapanitan. Naar man ni diri daghan sa kalibunan god awa. Makaon na ba ni siya? Pero magdepende sa klase niya. Kinaa may lain magklase ko lang inani. So try na to. Kanay lang hinog ayon ng hilaw kay murag makadaot ng hilaw da. Try na to ha, tryan. To, tara. Awa mga idol oh. To. Hinog-hinog ni siya. Tryan na to. Naanay si duka klase ang usa kay ugas siya ug unod pero ang kanay siya kay basa. Mo na makaon basa ug unod. Wa mura. Awa. To. Oh, tulo gid. Oh, tulo. Mo ni siya makaon ay mga idol. Watch and learn. Ayay. To.
Tanawar ko. Dili maklaro. Toro. Lolo. To. Tilawan na to og unsay lasa niya. Mo ni siya no, gabasa ba man ni makaon eh. Tamis si mga idol. Tamis. Mura siyang glasag mansinitas mga idol. Akong try mansinitas balik ha, kaya nakalimot ko kung sila asas mansinitas. Mansinitas. Mura siyang mansinitas ug lasa kanang kuan lang, kargado lang sa liso. Yung liso baka gumkom. Mura siyang mansinitas lasa. Pero ug mukaon gani mo ginani ha, piliag gini yung katong anak mo ha, igkukab mo kanang magbasa ba. Mao na kaon na, pero mag-uga gani ain lang gyud kaon na gabi sing kahilo na. Okay na. Oy, panglima naman ito no. Ang pangunom na to. Karon ang pangunom na to, tanawan yung mga idol. Tamis kini ron. Tamis ba ni uhalang awa. Dili. Prutas ba kanay mga idol no? Sili. Sili mga idol. Ako dyan i-try kaon siya kay wala pa dyan ko kasulag try og kaog hinog nga sili. Okay. Ito. Guys, lain tong kaon ni idol. Kaning duha ka buok para kausara. Mo ni kinalasa na ito mga idol ha. Tryan tong kaon og lami ba. Sapon gyud na to din ito itulon. Ay sa mga idol ha, kaon sa kong gamay ni kay. Sloma. Ang last na to sili. Sili last to ha. Watch and learn. Ayos taligsik naman mga idol. Tulon gina ko na bahalag-halang. Halangan gud mga idol. Kurug-kurug kong dila mga idol. Maano na to mga idol, atong mukbang idol kay halang idol munin mo kog tubig idol, goodbye sa tanan. Shout out sa mga nananaw di ay, salamat. Salamat ha, salamat. Magkahalangan lang gyud mo inom kog tubig.